Unsa man ni si Maria nagduko-duko man? Maria, stand up. Pa, magtos ako pa. Sige dong. Uy, wah, di ko papil day do. Mapit sa di ko dito. Late na ko ron ba? Dali ko binapa mo gugihapit og kuha ba? Dugaya sa akong mga classmate. Uy, hapit naman alas 7. Ay, Maria, sayuhanin mo ay. Alangan, president good ko. Siyempre, pag president, permitted yun na mag-una. Bitaw no, niya ang vice president dapat sunod ko. O, dali na lingkod na. Dugay kay sila no? Clear, dugay kayo ang atong muse ug ang Prince Charming ba? Gani mo, mga langayan. Ay, naasma ko. Good morning, ma'am. Good morning mga bata. Magdali day ko, kuy apit na kumalit. Ma, ato sa ko, ma! Bangit. Uy, kinara. Karon pa kadudong bawit. Karon pa pud lagi kay na pa ko gihapit og kuha. Ako apit yung kunalit Good morning ba? mga classmate. Good morning, mga classmates. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Amayo kay kumpleto na mo. Mga bata, kumuha ng isang buong papel. Yes, ma'am. Hey, magkuha daw pa papel. Isa ka kanino, no? Gani. Hala, wala di ko papil do. Maria, nagay ko sa kabuk papil be. Duha na lang manggani ni akong papel o nya human basi dili ko palitan ni mama. Pangayo dito sila ha o. Kirara, nagay ko sa kabuk papil be. Kambyuhan ako bayabas. Sige, asa mang bayabas ni Moron, be? Kirara oh. Kaning dako imo ha Kirara. Dudong pawik, kambyo puta dudong pawik sa una pa ko isa ka buk papel. Kaaduhan na lang imo papil. Sige lang, pakambyoan lang nako ba kay para may ako'y bayabas po ba. Sige, ikaw sir, pakambyo po ka. Napay duha ka buk bayabas. Duha ka papel ni. Sige, Dorong Pawix, kambiyan ko na. Tambis na kayang bayabas, please. Salamat mga classmate na nakoy papel. Dudong pawik, so sa man imong bayabas sila man eh. Hinalit ka ko, ah. Hiya oy. Tanawa ko nagputay pa man gani ng diso ano, ambina akong papel be. Ay na diha, imo na nang gipaak. Nakahilaw man niyo. Gipaak na nimo. Bisan na, bisan na. Ay na. Hilaw mo gani. Maria, dako ka kang tingog diha. Wala man ka sa palengke. Ma'am, si Dudong Pawix man, ma'am. Nagpakambyo og papel, ma'am. Niya yung bayabas, ma'am. Hilaw, nagputi pa. Oo, nabukoy papel. Tambis mo na ko lagi. Mga bata, paghilom na mo. Pag-auson ta mo ron. Si Maria ganina padili-dili pa. Maria, hilaw mo gani ako, Maria. Duha pa jud akong gipakambyo na papel. Arkansi kay ko ani bong. Paghilom na mo, paghilom na mo. Number 1, mga bata, pangita ug asa ni sila nabilong. Sa lugar, sa mananap, sa butang, sa pangalan. Halimbawa, mga bata, kaldero, asa na siya nabilong? Sa lugar, sa mananap, sa butang, sa pangalan. Ma'am, ako, ma'am. Sa butang, ma'am. Very good, Kirara. Ay, ingon ana day na. Way kopyahay ha? Makita din ako ron ay mangupya. Humana? Wala pa, ma'am. Sige, pasa ng iyong papel. Walahi ako, aha. Nalahatag ka, ma'am. Kinsay gusto mo answer sa number 1? Ma'am. Saan ni si Maria? Nagduko-duko man. Maria, stand up. Ma'am, Answer sa number 1. Maria, number 1, asa na siya nabilong? ang kuya, ma'am. Sa kuan, ma'am. Mananap. Wala, Ginari Maria. Oy, mananap ko ng kuya. Nagsugod na po si Maria oh. Pa naman nag-answer. Maria, nganong nahimo man ang mananap ang kuya? Sige daw, be. Mananap, ma'am. Kay kuya, man gani ang tawag sa kong mama, ma'am. Sa mong iro, ma'am. Nagpasagad lang ka, Maria. Ang kuya, pangalan na siya. Ilis din na dihag pangalan. Dili dahil siya mananap, ma'am. Pangalan. Mana, ma'am. Number 2. Ma'am, ako, ma'am. Sige, dalugdog. Nganong ang parki, butang man ang imong gi-answer dalugdog. Alangan, ma'am. Ang parky, ma'am. Diha man ang ginabutang ang mga sakyanan, ma'am. Mao nang butang ang akong answer, ma'am.
Nagpareha sa guday ni si Bagong Bayan o si Dalugdog ba? Napasagad ra ka dalugdog ba? Nagparehas ra mo ni Bagong Bayan. Unsa day, ma'am? Tama man na, ma'am. Ang parke mga bata, nabilong na siya sa lugar. Ay, mo di na, ma'am. Lugar ang answer. Nakasabot na mo dalugdog o Bagong Bayan. Yes, ma'am. Number 3, Tuloy Lungsod. Number 4, Dodong Pawiks. Mga bata, ang lapis, nabilong na siya sa butang. Very good, Tuloy Lungsod. Ang butike, nabilong na siya sa mananap. Very good, Dodong Pawiks. Palakpakan na to si Tuloy Lungsod o si Dodong Pawiks. Maraming krara ba? Ikaw mo itong pawiks, oh.